Padayong gipatuman sa Davao City ang Work for Senior Citizen Special Employment Program nga nagtumong sa paghatag og dugang oportunidad sa mga senior citizen nga gustong makatrabaho ug makadugang sa ilang kita. Isa sa mga benepisyaryo mao ang senior citizen gikan sa Barangay Sasa nga nakapartisipar sa maong programa sa usa ka fast food establishment sa Buhangin. Matud sa benepisyaryo, dako ang iyang kalipay ug pasalamat sa higayon nga iyang nasinati pinaagi sa programa. Ang programa resulta sa tambayayong sa Public Employment Services Office kon PESO, City Social Welfare and Development Office kon CSWDO ug mga food establishments sa syudad. Ubos sa inisyatiba sa lokal nga pagamhanan aron mas mapalambo ang suporta alang sa senior citizens. Samtang hapit na mahuman ang ilang batch, padayon sab si Konsehal Attorney Diosdado Mahipos Jr. sa pagmonitor sa programa ug nagsugyot nga ikonsiderar ang dugang oras sa pagpanarbaho ug posibleng kita sa mga senior citizen nga umaabot pang makapartisipar. RMN News.